kahinapos nga panahon sa kalibutan karon, madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babayi ngadtos babayi, adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Hesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao pagpangaliya kaniya nga wala man niya tuuhi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungogon walay magwawali, sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reforma. Isgutan ang mga tagna nga nasulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reforma. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reforma. Ang tingog sa reforma. Ug karon aniya ang inyong alagad. Mayong gabi alang sa tong mga higalag mga kaigsunan, mga suki nga tigpaminaw dinhi nining ato nga tulumanon ang tingog sa reformasyon. In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement, kininyong alagad sa kanginan Brother Aldrin Romo, magapakig-uban kaninyo sulod sa usa ka takna nga tulumanon aron usab sa paghisgot mga higalas, mga pulong sa Dios may kalabtanan sa ato ang kaluwasan o kini siya mga kaigalan ug mga kaigsunan mo'y mahimo sab nga giya kanato aron usab kita mahimo nga or atong makaplagan o ato sab nga pagatunan mga kaigalan ug mga kaigsunan ang mga pulong sa Dios nga makahimo o maghatod kanato ngadto sa kamatuoran nga or insakto mga kaigalaan ug mga kaigsunan. So nini nga kagabion ato nga pasalamatan ng Dios nini nga kahigayunan nga gihatag nga ni kanato sa diin kita usab makahimo mga kaigalaan sa pagprogram nini nga kagabion og mga kaigalaan ug mga kaigsunan tagaan gitagaan kita kanunay sa Dios usa ka maayong panglawas unya makapangalagad usab kita makaserbisyo sa ato ang mga katawhan o mga kaigsunan mga tigpaminaw aron usab makahimo usab mga kaigsunan o pagpadasig sa ato ang mga kaigalaan o mga kaigsunan. Salamat usab sa tag-iya nining maong estasyon. Walay lain si Doc Remilito Oy maingon man usab sa nagadumala usab nining mga istasyon mga kaigalaan ug mga kaigsunan, pinangunahan sab sa ato nga station manager si Sir John Lee Viking. Ingan man usab sa ato sab nga kauban speakers lawak nining nga mga tungura si Sir Louie Nakwa. Ingan man usab salamat kang Sir Romelo Nobinario ug ingan man sab ka Ma'am Melona sa kanunay nga paghatag usab og update nga ni kanato may tungod sab sa ato nga program din hinining mga estasyon mga kaigalaan. O gingan man usab ato nga pasalamatan ang inyo usab nga pagpakig-uban nga ni kanato sa kanunay dinhi sa ato nga programa mga kaigalaan. Nya sa ato nga mga higalag mga kaigsunan nga gustong mopabot sa ilahang nga mga pangutana, gustong mo paabot sa ilahang mga pagtimbaya mga kaigsunan, i-text lang ang ato ang numero 0976 555 1008. Sa mga higalag mga kaigsunan nato diha nga wala pa sab makakuha sa ato ang numero mga kaigalaan ug mga kaigsunan, mao kini ang ato ang numero nga ginagamit usab dinhi sa ato ang program ang tingog sa reformasyon 0976
0976-555-1008. Sabuna ko, ha? 0976 tulo ka 5 dayon 100 dayon 8 mga kaigalaan o mga kaigsunan. O di ba ka, no? Sa atong mga kaigsunan nga gusto sab mo kanini ang mo message ka na to, no? Human sa atong program mga kaigsunan tungod kay tulo lamang kay gayon ang atong program sab dinhi ni mong istasyon matag adlaw nga Biyernes, Sabado ug Domingo. Then human ni ana mga kaigalaan pwede ka mong mo message, no, sa ato ang Facebook page sa Seventh-day Adventist Reform Movement Central Philippine Union Conference. Message lang ninyo mga kaigsunan, i-search na sa Facebook ang /SDARMCPUC. Mao ka na ang ato ang Facebook page mga kaigsunan. Sa shorten nga bahin, i-search lang SDA or /SDARMCPUC. Na inyo nga makaplagan diha mga kaigsunan. Ang ato ang kinatibuk ang pangalan sa page is SDARM Central Philippine Union Conference. Namo na mga kaigsunan. Unya sa mga higala natong mga kaigsunan usab na nga gusto nga mo bisita na sa ato usab nga simbahan o atong opisina diha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, siyudad sa Talisay. Na? Mga higalag mga kaigsunan nga kanana ang nalangs dool, no? Pwede gid mo bisita mga kaigsunan. Ang ato ang opisina diha sa Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, siyudad sa Talisay. Doon natay pahigayon usab nga panimbahon diha mga higala gikan sa adlang Miyerkules alas 7:30 mga kaigsunan ngadtos alas 8:30 sa gabi na mo nay ato nga panimbahon og sa Biyernes mga kaigsunan gikan sa alas 8 sa gabi ngadto sa alas 7 sa gabi ngadto sa alas 8 sa gabi. Hapit malipat, no? Gikan sa alas 7 sa gabi mga kaigalan ngadto sa alas 8 sa gabi mao na ang oras ato ang panimbahon diha sab sa Treasureville mga kaigsunan sa matag adlaw nga Biyernes, na? Sa Sabado kanunay na siya mga kaigsunan basta walay program nga outside sa church mga kaigsunan. Ay for example, no, kung moadto Uslob, Malabuyok or asa mga kaigsunan Bugo, na so mo na panahon ang walay panimbahon diha, no? Pero karon na sa adlaw nga Sabado mga kaigsunan kanunay gikan sa alas 9 ngadto sa alas 11 kapin, no, mga kaigsunan, or before maniudto mga kaigsunan or paniudto umani ana sa program mga kaigsunan dunay paniudto usab, no, diha sa maong pastoral house usab mga kaigsunan sa likod ras mao nga simbahan. Dunay salo-salo usab, no, humani ana mao na usab ang ato ang program sa hapon, no, ana lamang sa usa ka oras ug tunga mga kaigalaan ang ato usab nga panimbahon sa hapon na during sa adlaw nga kanana ang Sabado mga kaigalaan ug mga kaigsunan, no? Sa ato ang mga kaigalaan ug mga kaigsunan nga mo bisita, no, kung di mo makatuod mga kaigsunan, no, i-search lang, no, Seventh-day Adventist Reform Movement Central Philippine Union Conference, no, mo na to ang aron nga malocate ninyo gilayon mga kaigsunan ang ato sab nga simbahan diha sa may Treasureville nga bahin mga kaigsunan. Sa ato nga mga higalag mga kaigsunan nga kanunay sab nga paminaw dinhi nining ato nga programa. Mayong nga gabi kaninyo og happy Sabbath, no, sa ato nga mga kaigalaan labi na nga mga Adventista. Na sa numero nga atong gihatag mga kaigsunan, nanawag man si ato ang usa ka igsuon mga kaigsunan pero di na to ma-entertain, no, o kay tawag man, no, sa ato sab nga program. Pero pwede ka mong mo text mga kaigsunan sa ato nga numero aron sa tagaan natong pagtagad ang inyohang kanini ang mga concerns, no, labi na usab sa ato nga paghisgutan dinhi nini nga kagabion, no.
Kini mga kaigsunan, pagpadayon lamang no, sa atong nga natun-an, sa atong naisgutan usab sa nanglabay nga mga adlaw mga kaigalaan, no? Sa atong last Sunday na to nga panaghisgot dinhi mga kaigsunan, ato sab nga padayonan sa paghisgot nini nga kagabion aron usab nga ang mga padayon nato, no? Pag or matapos nato mga kaigsunan kini mao nga topiko, may kalabtanan mga kaigsunan sab sa ato ang gihandom nga kaluwasan o gihandom nga langit mga kaigsunan nga kinahanglan nato ang pagpangandam mga kaigsunan. Kay kung dili nato maandam ang atong kagalingon, basin bayaw niya og dili ta mahimong mahiapil. Yan ang atong gihandom mga kaigsunan, no? Maapil sa mga tao nga maluwas, no? Nga mo'y atong gihandom, no? Samtang dinhita nining kinabuhi mga kaigsunan, naa ka na nga handom, no? Pero kinahanglan na siya og gitawag natog preparation mga kaigalaan. So sa dili pa ta, no, padayon sa unahan mga kaigalaan, no, magampo na kita alang subsgiyas balang espiritu sa ato nga pagtuon nining dapit sa kagabhion. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios nga naikaw sa kitaas-an sa mga langit, aniya sab ang imong alagad. Nagapasalamat diha kanimo ug naghangyo sa imong langitnon nga giya. Sa amo nga pagtuon ini nga kagabihon, hinaut nga ikaw maghatag kaalam nga langitnon, ilabi na usab sa mga tigpaminaw nga sa diin kini among masabtan og maandam ang among kaugalingon aron sab mahimong mahiapil nini usab nga bahin labi na sa imong pagaluwason sa kauliang mga adlaw o ginaot lamang ikaw magatabang kanamo nga kami makahimo sa pagdaog sa tagsa-tagsa namo kakaluyahon labi na sa kinaiya kay wala kami arang mahimo sa among kaugalingon. Panalangin ni lamang ang matagbuhat nganayon sa imong kabubuton o ilabi na usab ang nagabuhat sa pagsabwag sa maayong balita ngadto sa katawhan sa nagkalain-lain nga dapit. Labi na usab nining mao nga programa ikaw sa mga panalangin nga kini mahimong sa kayanong ginamiton sa pagpahat ngadto sa uban, labi na wala pa sab masayod ka matuoran ug mga tigpaminaw nining mao nga programa. Kalamang mga panalangin ingon sab sa mga nagadumala nining mga istasyon o ganyan man sab sa tag-iya nining mga istasyon nga sa diin mahimong ginamiton sab sa pag palapnag usab sa maayong balita ngadto sa katawhan. Kining tanan og isalig og kitugyan kilaw mang madawat sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Mayong gabi usab og happy Sabbath, no, diha sab kang Mark John Pernia. Good evening Brad, I'm watching from Masbati. Atong mga kaigsunon sab diha sa Masbati, Pernia family kauban sab sa imong ginikanan, Mark John or Making, no, mayong gabi kauban sa ibuhang papa si Brother Edi og sa imo sab nga mama, no. Mayong pagpaminaw o sa imong mga igsuon usab diha sa Masbati, mayong pagpaminaw kaninyo. Happy Sabbath kaninyo tanan sa Orsal family o sa atang mga kaigsunan diha, no. Labi na sa pamilya ni Brother Hugan, mayong pagpaminaw kaninyo. Happy Sabbath kaninyo nga tanan. Sa tasab nga magbubuhat usab diha kauban sab ni Pastor Rogelio Formentera, no, kauban sa iyang tibok sab nga panimalay, maayong pagpaminaw kaninyo og happy Sabbath kaninyo nga tanan. Kang Tristan Wyeth B. Gulay o kang usab kang maayong gabi niya kang Tristan Wyeth B. Gulay og maayong usab kang Sister Filipa, no. Salamat kaayo, no, sa pag-view nining atong program og ingon man sab lahi ning concern usab ni Gerald Gadenis Andalis, no. Doon na siya reklamo mga higala o ron sa ni nahibilin o doon na usa ka panawagan, no, ni Gerald Gadenis Andalis, no. Sir, pwede mangayo og tabang nahibilin ang among plastic envelope sa Blue Resita o resita to siya sa Soto para sa bata.
o kinsa tong nasakyan no ni Gerald Godenes Andalis. Diya daw siya sa Soto mga higala. Nabilin ang envelope na isulod nga resita no sa nasakyan no ni Gerald Andalis. Palihog no sa pag-uli nining iyang sab nga resita no nga nahibilin sa imuhang taxi siguro ni taxi no sumala pa mga kaigsunan. Nagsakay siya og taxi no sa may Soto dapit nga area unya nanaog siya kay wa daw makatod sa di daw mohatod sa konsolasyon mga kaigalaan no. So sa mga nahintungdan nga labinas na kadungog no mga taxi driver nga nahito sani may nasakyan ni Gerald Andalis no palihog sa pag-uli no sa iya sab nga envelope nga naisulod nga resita alang sab sa bata no basin need kayo ni siya para mapalit ang mga gikinahanglan no. Maayong gabi diha kang Brother Charles Sinadhan og imong sab kang Mackay Dayandan boss say update ato lahi sa niyang concern di ay mga kaigalaan no. Sa tanan nato ka mga viewers o mga listeners usab dinhi sa XFM Cebu mayong pagpaminaw kaninyo og happy Sabbath kaninyo nga tanan. So nini nga kagabion mga kaigalaan atong padayonon ang atong naisgutan subs ng labay nato nga mga pagtuon. Gani kini possible mga kaigsunan no kung masayop mo diyan murag nabalik na nato nig hisgot dinhi pero ato gyapon no nga hisgutan mga kaigalaan tungod kay nindot kaayo ni nga topiko mga kaigsunan labi na maghisgot kita ngadtos kanana ang sa maluwas mga kaigalaan no kanang gisgutan dias Bugna Bugna kapitulo 7 mga kaigalaan o mga kaigsunan bersikulo 1 ngadtos 8 naghisgot kana mga kaigsunan sa 144,000 og gani nahisgutan nato mga kaigsunan kung inyo nang basahon diha aduna nay nahisgutan diha nga mga napatikan no gani naghisgot kana siya mga kaigsunan ngadtos mga anak ni Israel or anak ni Jacob Israel no pinaka kuan mga kaigsunan tungod kay siya nagmadaogon ngadtos iyahang mga anak no kung unsay mahitabo sa mga katong gisgutan dito sa Genesis no unya sa Bugna mga kaigsunan naa diha ang gipatikan sa Dios no adunay linibo mga kaigsunan nga napatikan og mukabat ngadto 144,000 no now ang usas mga pangutana nga ato ang gihisgutan last time mga kaigsunan sa ato dinhing program kani naghisgot may tungod kung kinsa ang mamahimong miyembro nining 144,000 na nga gisgutan dias Bugna kapitulo 7 bersikulo 1 ngadtos 8 unya kana bang gisgutan diha kompleto na ba na no kay gisgutan kompleto man no na kompleto ba na siya nga ngadto kuhaon mga kaigalaan sa mga anak ni Jacob o ni Israel mga kaigsunan. Unya ang pangutana dugang mga kaigsunan kanos-a nagsugod ang pagpamatik nini kanos-a nagsugod ang pagpamatik sa 144,000 kana ba siya may connection sa ato nga kapanahonan mga kaigsunan o ngadto lang na kanang gisgutan diha sa mga anak ni Jacob mga kaigsunan mo na ato nga hisgutan pero before pa ni ana mga kaigsunan ang Dios sa diha nga nagsaad siya mga kaigsunan nga ang katawhang Israel may mahimo siyang usa ka nasod nga balaan mahimong usa ka nasod or harianon nga or usa ka saserdote mga kaigsunan nga nasod kanang gisgutan diha sa hari unya babahibong usa ka pinasahi nga katawhan mga kaigalaan ug mga kaigsunan na now bag-o na siya mahitabo mga kaigsunan ang Dios adunay kondisyon no aduna siya gilatag nga conditions mga kaigsunan aron nga ang katawhan sa Dios muni ilang tamdan no pero kung ugaling
ang katawhan sa Dios mga kaigalaan o mga kaigsunan dili man makahimo sa pag-comply nining mao nga requirements mga kaigsunan mo nay pangutana karon, no? Mahimo ba or ihatag ba or kini ba sila ang mahimong mapili mga kaigalaan? So dinhi mga kaigsunan sa gisgutan kung ugaling dili sila mosunod sa kabubuton sa Dios, adunay mga consequences mga kaigalaan. Busa din kagabiyon, no, mo ni atong padayunon, no, sa paghisgot mga kaigalaan. Last time natong gibasa ang 2 Hari 17 bersikulo 7 ngadtos 20. Usbon ako 2 Hari kapitulo 17 bersikulo 7 ngadtos 20. Mono, pero ang last na ginato nga gibasa kining 10 ngadtos 14. Atong balikan mga kaigsunan. And they set them up images and groves in every high hill and under every green tree, and there they burned incense in all high places, as did the heathen whom the Lord carried away before them, and wrote wicked things to provoke the Lord to anger. Kini siya mo'y usas mga gidumtan sa Dios mga kaigsunan, kanini ang magsimba sila lain nga Dios. Ang requirement sa Ginoo kung sila motuman sa iyang kabubuton, kung sila dili magsimba og lain nga Dios, then i-preserve sila mga higala. Pero ang sa gihimo nila, naghimo sila, nagsunog sila insinso og nagsimba mga kaigsunan og lain nga mga Dios, nagbutang og mga imahe, ilalom sa o dito ibabaw sa kabukiran, ang uban ilalom sa mga kakahuyan. For they serve idols, wherefore or whereof the Lord had said unto them, ye shall not do these things. Monay pasidaan mga kaigsunan. Yet the Lord testified against Israel, against Judah, by all the prophets and by all the seers, saying, turn ye from your evil ways, and keep my commandments and my statutes, according to all the law which I commanded your fathers, and which I sent you by my servants the prophets. Notwithstanding they would not hear, but hearken their necks, or harden their necks, like to the necks of their fathers, that they did not believe in the Lord their God. So muna gingon pasidaan sa Dios ngadto kanila mga kaigsunan. Kuya rabang gisgutan dinhi, no? Nga dili di sila mamati mga kaigsunan o nagpagahi sila sa ilang mga liog. Ang gisgutan diri samas gihimo sa ilang mga ginikanan, wala mo tuo sa Dios o wala mo tuo kang Hiyuba nga ilang Dios. So mo nay usa sa mga gihatag sa Dios nga ngadto kanila mga kaigsunan. Dugang bersikulo 15, no, sa magyapon 2 Hari 2 Kings chapter 17 verses 15 to 17. And they rejected his statutes and his covenant that he made with their fathers, and his testimonies which he had testified against them, and they followed vanity and become vain, went after the heathen that were round about them, concerning whom the Lord had charged them that they should not do like them. So unsay gihimo sa katawhang Israel mga kaigsunan? Naghimo sila, ni sunod sila sa mga kabuangan mga kaigsunan. Unya sumala pa, gisunod nila ang mga buhat sa mga walay Dios mga higala, no, which is maoy kontra kay sa Dios, no? Dili buot sa Dios nga ilang himuon pero mo ilang gihimo, no? Bayong gabi dia kang Brother Charles Estrera o ngayon sab kang Maximo Humawas. Maayong gabi Brother Aldrin, naminaw ko nimo na ako diri sa Pakulob Dumanhog. Happy Sabbath, no? Happy Sabbath kanimo Brother Sir Maximo Humawas.
wa ko masayop basig siya ni katong nag-text sa ato sa mga kaigsunan last time nga or katong isgot may tungod sa balaod sa Dios kung wa ko masayop. Sir, mayong gabi kanimo. Now padayon ta dinhi mga kaigsunan, ang bersikulo 16 nag-ingon, and they left all the commandments of the Lord their God and made them molten images, even 2 calves, and made a grove and worship all the host of heaven and serve Baal. No? Muna gihimo mga kaigsunan sa katawang Israel. Ang requirements mosunod sa iyang kabalauran. So dili to ipadala tong mga kadautan, daghan pa mga kaigsunan. Mo na requirements Ginoo ngadto nila, no? And they caused their sons and daughters to pass through the fire and used deviation and enchantments and sold themselves to do evil in the sight of the Lord, to provoke them or to provoke him to anger. Munay delikado mga kaigsunan. Bersikulo 18 ngadto 20. Therefore the Lord was very angry with the Israel and removed them out of his sight. There was none left but the tribe of Judah only. Tanawa mga kaigalaan ha. So kung katumanan mga kaigsunan ngadto gyud mo fall ngadto katawhang Israel sa mga anak ni Israel mga kaigsunan nga dunay mapatikan nga 12,000 ngadto sa tanan no niya nga mga kaanakan mga kabat ngadto sa 144,000 di na maabot sa ato mga kaigsunan. Pero nasayta dunay conditions ang Ginoo nga gihatag, no? Kung sila mosunod, then mahimo sila, no? Pero kay sumala pa bisan ang 2 Hari 17 bersikulo 7 ngadto 20 mga kaigsunan. Nakabantay mo mga kaigsunan, no? Therefore the Lord was very angry with Israel and removed him out of his sight. There was none left but the tribe of Judah only. Actually mga kaigsunan kini kung imo makita ba nganong duha na ka punto diri, no? Actually managsuon ra man ni sila. Pero kaning giterm diri nga Israel mga kaigsunan, aside sa kang Judah mga kaigalaan, ginganla na sila og tribe of Israel, no? Actually doon na sila matag usa ka tribo, 12 ka tribo. Na separate sa ila si Judah mga kaigsunan, which is si Judah na lang ang nahibilin, no? Out of the 12 tribe of Judah, 12 tribe of Israel, si Judah na lang ang nahimong nagpabilin mga kaigsunan. Doon sa naman tong 11 nahimong na wala na passing, no? Wala na no bantay sa statutes nga gihatag sa Ginoo kanila, sa sugo nga gihatag sa Dios ngadto kanila. Now, atong padayonos pagbasa sa bersikulo 19. Also Judah keep not the commandments of the Lord their God, but walk in the statutes of Israel which they made. So bisan si Judah mga kaigsunan, imbis mo na lang nahibilin, out of the 12, ang nahibilin mga kaigsunan si Judah na lang unta, no? Mo'y nagbantay sa kasuguan sa Dios, nagpadayon mga kaigsunan. Pero unsa may ang gibuhat? Siya usab keep not the commandments of the Lord their God, but walk in the statutes of Israel which they made. Versikulo 20. The Lord rejected all the seeds of Israel and afflict them and delivered them into the hand of spoiler until he had cast them out of his sight mga kaigalaan. So mo na nahitabo, no? So mo na kahimtang mga higala ngadto sa katawhang Israel. O na-separate man ni, no? Tungod kay kinigong Juda o kining Israel magkaigsunan sa una nahati-hati magud ni sila. Na doon na naghari sa kaning gitawag og Israel or katong the 11 tribes, o bisan din ni sa pagkawala na sa ilahang mga katong mga kaninunuan nila mga kaigsunan, no? Munang doon na panagkabahin, no?
Pero bisan pagani no sa Huda mga kaigsunan wa nay nahibilin. No? Now, ang Dios do nay plano sa gihapon no. Isaias 1 versikulo 9. Or Isaiah chapter 1 verse 9 nagisgutan diha. Except the Lord of hosts had left unto us a very small remnant, which should have been as Sodom, and we should have been like unto Gomorrah. Pero doon na pa di ay sumala pa nahibilin, no? Or no, possible ang Dios mga kaigsunan doon na pa siya nahibilin nga salin. No? Sama sa nahitabo sa Sodoma ug Gomorrah, doon ay di magyud ingong totally nasunog to sila tanan mga kaigsunan tungod kay naamay nasalin dito, no? Usa na dito si Lot mga kaigsunan, no? Kauban sa iyahang tibuok nga panimalay. Pero ang iyaha pag yung asawa nahimo pa mo gitong asin, no? Sa ilahang situation mga kaigalaan ng mga kaigsunan, no? Versikulo Isaias kapitulo 10 versikulo 20 ngadtos 22. And it shall come to pass in that day that the remnant of Israel and such as are escape of the house of Jacob, no na day na hibiling salin mga kaigsunan, shall no more again stay upon him that smote them, but shall stay upon the Lord, the Holy One of Israel, in truth. The remnant shall return, even the remnant of Jacob, unto the mighty God. For though they or thy people Israel be as the sand of the sea, yet a remnant of them shall return. The consumption decreed shall overflow with righteousness. So dunay mga salin mga kaigsunan, no, nga nahibilin, no, ngadtos mga katawhan mga kaigalaan nga kanana ang napatlaag tungod lagi sa ila usab nga wala pagtuman, no, sa kabubuton sa Dios mga kaigsunan. Maayong gabi kang Cyril Mendoza, maayong sab kang Ron Ponseca Hiniralaw. Good evening diha brother, I'm watching here in Buhisan, Cebu. Maayong pagpaminaw, no, sa atong mga kaigsunan diha sa may Buhisan. Nga happy Sabbath, no, sa atong mga listeners usab diha dining mga tungora. Ang Mikyas 5 kapitulo 5 bersikulo 7 ngadtos 8 nagisgutan sab diha mga kaigsunan. And the remnant of Jacob shall be in the midst of the people, as a dew from the Lord, as the showers upon the grass, that tareth not for man, nor waiteth for the Son of Man. And the remnant of Jacob shall be among the Gentiles, in the midst of many people. So dili na ang atong nakita dinhi mga kaigsunan, no? Sa requirements Ginoo nga gihatag sa ila, sila sumala pa mga kaigsunan nga dunay gilatag ang Ginoo nga requirements sa ila. Kung sila magmatinud-anon niini, then mapulfill, no, ang gingon sa Ginoo ngadto kanila. Doon na naunta to, no? Permiro nituman mga kaigsunan, pero later on ang nahitabo bisan ang katawhang Israel mga kaigsunan nahulog una-una, no, katong 11 nga tribes mga kaigsunan or gitawag og Israel, no. Doon ay nahibilin nga tribo mga kaigsunan ni Judah, pero bisan si Judah mga kaigsunan sumala pa, wala mohimo sa pagtuman niini. Poinungdan, no, bisan pa man niana taliwala sa daghang katawhan mga kaigsunan, aduna pagyoy gitawag natog salin nga nahibilin, no. Nagisgutan ganiha sa atong gipangbasa nga bersikulo mga kaigsunan, Isaias kapitulo 1 bersikulo 9 ug Isaias 10 bersikulo 20 ngadtos 22. Unya gipaanam-anam og paklaro mga kaigsunan diha sa Mikyas 5 or Micah chapter 5 verse 7 to 8. Nagisgutan diha nga kini di ay salin ni Jacob mga kaigsunan
shall be in the midst of many people. Nya ka nagisgutan diyang midst of many people, mga kaigsunan. Sa versikulo 8 nagingon dito, and the remnant of Jacob shall be among the Gentiles in the midst of many people. So diha di ay mga kaigsunan, ana-anas taliwala sa mga hintil, mga kaigalaan o mga kaigsunan, taliwala sa katawhan. As a lion among the beasts of the forest, as a young lion among the flocks of sheep, who if he go through both treadeth down and teareth in pieces, and none can deliver. So diha mga kaigsunan, makaplagan ang gitawag og salin, no? Adtos taliwala sa mga katawhan. Kini nga mga katawhan gi-specific mga kaigsunan sa bersikulo 8, kini mao ang taliwala sa mga hintel, no? Mayong gabi diha kang Ate Erlyn, no? Sister Adelaida Shakur o Magalit, no? Ang iyang apelyido sa pagkakaroon. Mayong gabi kauban sa imuhang tibok nga panimalay o sa ilang sab ni Angkol, no? Kung naadiha kung uyuan naminaw sab nining mga tungura, mga kaigalaan. Now, padayon ta din his Jeremias 23 versikulo 3. Unsa say buhaton sa Dios, mga kaigsunan? Ang saad sa Ginoo, mga kaigsunan, do na may salin, taliwala ngadto sa mga katawhan, o kining maong mga katawhan, mga kaigsunan, o taliwala nining mga hintil, mga kaigalaan. Jeremias 23 versikulo 3. And I will gather the remnant of my flock out of all the countries whither I have driven them, and I will bring them again to their folds, and they shall be fruitful and increase. Klaro mga kaigsunan, no? Gisgutan diha, kini naghisgot mga kaigsunan sa mga katawhan sa Dios nga iyahang tigumon pag-usab, mga kaigalaan, no? Tungod kay kini sila nahimong napawatlaag, o gani bisan mga katawhang Israel nga kaliwat, mga kaigsunan, nawala naman, no, sa pangalagad, pero doon na pag mga salin na matinud-anon, mga kaigsunan. Now, ang Ezekiel 20 versikulo 33 ngadtos 34 atong basahon, mga kaigsunan. Ezekiel kapitulo 20 versikulo 33 ngadtos 34, nagkanayon. And or as I live, saith the Lord God, surely with a mighty hand and with a stretched out arm and with fury poured out will I rule over you, and I will bring you out from the people. Remember, mga kaigsunan, no? From the people, and I will gather you out of the countries wherein ye are scattered, with a mighty hand and with a stretched out arm, with fury poured out. So doon nagyapoy saan ang Dios, mga kaigsunan, na ngadto sa iyang mga salin nga katawhan, taliwala sa mga nasod o taliwala o bisan pa man diha sa mga hintil, mga kaigalaan o mga kaigsunan, no? So iyahang pagatigumon pag-usab, and it shall came to pass, malapas Isaias 11 versikulo 11 ngadtos 12. And it shall come to pass in that day that the Lord shall set his hand again the second time to recover the remnant of his people, which shall be left from Assyria, from Egypt, and from Patros, and from Cush, and from Elam, and from Shinar, and from Hamath, and from the islands of the sea. Nagisgutan diha, no? Versikulo 11, mga kaigalaan o mga kaigsunan. So napatlaag na ang mga katawhan sa Dios sa nagkalain-lain nga mga nasod,
nagkalain-lain nga mga lugar, bisan sa mga sumala pa dito islands of the sea. Philippines is also an island, mga kaigsunan, no? Doon ay daghang island, no? Tibuok naong siyuta, mga kaigalaan, which is gisaad Ginoo nga iyahang kung saan man niya sa ikaduha nga higayon i-recover niya ang iyang mga salin nga katawhan. Asa mga kaigsunan? Diha sa mga hintil, no? Wala na naghisgot mga kaigsunan ngadtos katong literal nga mga anak, no, ni Jacob, mga kaigalaan. Pero ang gisgutan dito ganiya sa atong gibasa, taliwala sa mga hintil, sa mga katawhan, mga kaigalaan o mga kaigsunan. O gani kini siya, no, gisgutan din ni Isaias 10 versikulo 11 ngadtos 12, ngadtos nagkalain-lain nga mga nasod. Maayong gabi diha kang Brother Junard Icunar, no? Congratulations diha kanimo. Doon na siya bago lang sab nga nanganak, no? Iya nga misis, mga gala. O kini usab atong igsoon, no? Nga dumalaw sab sa tingog sa reformasyon diha sa may Davao nga area. O versikulo 12 ba kaigsoon nag-ingon, and he shall set up an ensign from the nations and shall assemble the outcast of Israel and gather together the despairs of Judah from the four corners of the earth. So diha mga kaigsunan, atong makita, no, nga buot sa Dios nga pagatigumon pag-usap. Happy Sabbath, no, kanimo diha Brother Junard. O sa matod pa niya sa tanan, no, nga mga Sabbath keepers tibok na sa yuta. World man o gisgutan. Now, bisan gani, no, diya kang James, mga kaigsunan, niadto siya sa iyahang kanana ang pagtimbaya, mga kaigsunan, sa James chapter 1 verse 1. Siya naghisgot, no, ngadto sa mga katawhan nga na kanana ang napatlaag usab sa tibuok naong sa yuta. Si Apostol Pedro usab, mga kaigsunan, no, kisgutan diya sa 1 Pedro 1 versikulo 1, matod pa niya, Peter, an apostle of Jesus Christ, to the strangers scattered throughout Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia, and Bithynia, mga kaigsunan, no? So ang di ta mabalaka, mga kaigsunan, no, kay bisan dinhi nasakop tas Asia, mga kaigalaan o mga kaigsunan, no, munang di ta mag-uol, no, nga mahimong mahiapil usab nining bahit, mga kaigalaan, usaw-usaw sa pagatigumon sa Dios nining kauli ang mga adlaw. So, muna bisan ang kanta na to, mga kaigsunan, no, sa atong background, ayaw paglangaya na tungod kay ang panahon haduol na, mga kaigalaan. Busa kitang tanan mangandam na nining kaygayunan nga gihatag sa Dios nga ninato. Talagsaran ni siya nga kaygayunan, mga kaigalaan, kay basin bayaw niya, no, na di man nato mahibaluan ang atong kinabuhi, mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Wa naman tay igong oras, padayon lang nato nis pagtuon, mga kaigsunan, og mga adlaw og hisgutan nato, no, sa pagpadayon kining proseso, no, sa pagpanilyo o pagsilyo, mga kaigsunan, sa 144,000 mga kaigsunan nga pagaluwason sa Dios nining katapusan nga mga adlaw. Kanang gisgutan dias Bugna kapitulo 7 bersikulo 1 ngadto sa 8. Apan wa naman tay igong oras, busa, mga kaigalaan, atong tapuson natong program pinagis pagampo. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios nga naikaw sa kitas-an sa mga langit nining kagabion. Salamat nining kaigayunan nimong gihatag sa imong alagad. Kalamang mga panalangin sa imong mga pulong. Kini usab mahimong inspirasyon sa matag usa kanamo aron sa pagpaninguha uban sa tabang nimo nga sa diin kami usab makahimo sa pagbarog, magdaog sa among kaluyahon labi na sa kinaya. Kalamang mga panalangin sa mga tigpaminaw o yan man sa tagiyan ni mga istasyon o sa mga nagadumala niini.
Og tanan nga mga nagabuhat sa imong kamuhan, sa tibok naong sayuta, ikaw mga panalangin og sa mga pulong nga nasabwag sa nagkalain-lain nga dapit, hinaot nga ikaw magapatubo nini aron sa mga dalag hamiling kalag nga sa imong tubangan. Kining tanan ang isalig itugyan gilamong madawat sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga kaigalan ug mga kaigsunan sa samang takna ug sa samang istasyon, kininyong alagad sa kanginan in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement dinhis tingog sa reformasyon. Magaingon kaninyo, mayong gabi og daghang salamat kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon bulan silang nga nagabasa nagapatalingong ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod higayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.